Good morning, guys. Happy Thursday. Huwebes, bugnaw kayong panahon. O mag-prepare ta para duty. Nagprito ra kog isda. Ang tawag ani sa akong mga anak, orange fish. Mora nilang ganahan nga kaunon. Laing isda, ako'y matagbog ham-ham kay di mangaon. So kani sure ko nga mangaon na sila ani. Na ako'y giandam diha nga pandesal. And nagtabliya ko kay bawal ako kape kay dili ko dapat mo kaon og daghan niya kung magkape ko magkurog ko. So mao na ato ang breakfast ron before ta moadtog office. Tabliya dara akong tabliya. Tag size ang buok kay original gid ko no, pure. Tanawa ang akong itlog nga usa ka tray, mao na lang nay nahabilin. Grabe akong mga anak mo kaog itlog. Kung may bukal na siya, atong ilunod ang atong tabliya. Di ba daghan akong tubig? Pero pure man daw kay ni. So no sugar ni siya. Since bawal tanang tamis na to. Pero nara ko'y sweetener. So ito lang na siyang iana-ana. Stir. Simple ra kaayo. Oh, labnaw. Diba daghan ra ka itong tubig. Wato na to nga mo hilis. And mao ni akong gigamit guys nga sweetener, stevia naturals. Nga perti na akong tinipid kay medyo pricey. Mao na kana lang sa akong gipalit. Wala siya kaabot og 100 pero para nako pricey na siya compare sa sugar gid ba. Pwede ra biya ka makapalit og 25 or 20 ba ng 1/4 sa sugar. Pero since bawal na sa ana, so ari ta ani magantos char for our health. And mauna na ato ang sikwati. So dili siya labnaw, di sad siya spiso, sakto lang. So mo ni akong ganahan, di ko ganahan atong grabe ra ka espiso kay unsa ba ang atong sweetener di biya na koan. So bisag na pay sweetener medyo pait lang gyapon. Pero pites na at least na ako'y medyo sabaw-sabaw kaya ang atong sudan isda. So pites na ni. And maligo na ta guys. So maligo na ta kay time check unsa na oras 6:18. So maligo ta kay maligo lang ta. So maksipil bikini man charot. Muna akong ganahan nasad karon guys before dab. Ganahan ko kay ngano dugay mahilis. Tara, uyog ta. Maligo ta. Guys, fresh na ta. So mo na ni ang atong sikwati. So butangan na nako siya. Isa ka stick nga stevia and then lafang. Lafang na ta guys. Then 1 cup rice lang sa ta. Kung rice, no pa jud siya nipitik.
schedule ako morning ang akong rice. Kay morning man jud daw ka dapat mo kaon nga habhab jud ba. Pero imig lunch. Mo sa mura sa rice kay usahay mag burger man. So napay lechon kawali nga nahabilin. Da laban kolesterol. Napakadiri sausawan. Gabi pa na. Mga unta. Diyan ako na inito na. Dapa man. Hangas akong sauce eh. Hang kay ni siya nga pagka-sauce. Ganahan ko. So posible mo inom pat ako hot water or lukewarm ba before mo kaon. Pero why tubig? Why mo alsa? Butang sa uma na. Kaya mo rabag gihabit na ko nga mo inom ko og lukewarm after maligo before ko mo eat or something. Kaya di ba ma-consistent? Yun tayo consistency ano. Isda nga. Moray ganahan kaunon sa akong mga anak. Ubang isda. Ambot, pariharan ta ng isda. Pait siguro ng ubang isda. Kayo. Magi siguro ni pure no kay. Namo kay uban nga. Pukok sabot. Lamot kayo. Simuta. At least di kaayo ba ingon nga. Di siya tamis pero di sad. Pero lahi ra jud tong naay. Basta ugam man gud ako ang kaunon like kaning mga pinirito ganahan jud ko na ay higupon something ba. Sa una ka pesos murag pero nabiyaan gyud ako ang kape ang 3-in-1 guys kaya basig tamparuson ako sa doktor.
Sila mo. So, nabungkag na. Tama. Guys, we're ready. We're ready. Alas City na. So, mga do na kita. Ano itong ka-outfitan today? Pak. Nara ko'y blazer sa office. So, paits na ne. Perti na tong singot ah. So, bahalagway init. Sunscreen is life. Pak. Paits na. Tara. Late na ta. See ya. Bye-bye. Thank you for watching.